Mayong buntag kaniyang tanan. Pit Senyor. Dili ko malimot ni atong bata pa ko, lisod ko seminaryo, akong edad 12 anyos. Dili pa hapit ka mao manudlay. Dili pa hapit ka mao muhapnig sa higdaanan. First year high school. Unya tungod kay first time na ako nabuwag sa akong mga ginikanan, nagkalisod-lisod taon. Ako maguwang, doon nga may pagsud seminaryo, pero lahi siya nga building. Moto nga, unang mga adlaw sa seminaryo, pagkalisurag yun, struggle kaayo. Struggle diha sa pagkatulog, struggle diha sa relasyon sa mga kauban, struggle sa klase. Hapit na ko kaundangon. Usa ka adlaw ni ana, nahinumdum ko nga, naaman di ay may kanang tamdanan sa nobina ngadto ni Senyor Santo Niño. Moto nga nigon ko nga, unsa ka ug akong sugdan sa pagdebosyon kang Santo Niño. Moto nga akong gisugdan, mata gabi sa di pa ko matuog, sa dili papaggon ang mga suga, adto ko sa kong higdaanan, magnobina ko ngadto kang Senyor Santo Niño. Ug mga igsuon, nakaingon ko nga pagkadako sa diferensya. Sukad ni adto ninindot ang akong kinabuhi seminaryo. Sukad ni adto natabangan ko diha sa akong pag-eskwela. Ambot unsang hitabua. Lahi gayud kaayo. Mao to nga hangtod nga nihuman ko pag high school, ako ginang gituman mata gabi maningkamot ko nga mangadji niadtong lubina kang Senyor Santo Niño. Apan pagabot na sa college, sa seminaryo, murag nalimtan. Panagsaan na lang. Pagabot sa theology, wa na gayud, nagkahinay. Muna nga karon pagkapari na, usahay makonsensya ko, kay murag ako nang kalimtan ang kanhi akong debosyon ngadto kang Senyor Santo Niño. Mga igsuon, diha sa Ebanghelyo, nakadungog kita si Jesus mingon, ang gingharian sa Dios sama or alang kanila nga sama nining mga bataa. Sa akong pagpamalandong, pagkanindot nining mao mensahe, ngano man tungod kay tinguha sa Dios nga kita mutan-aw sa tuhagulingon nga mga bata at tubangan niya. Kita atong dawaton nga mga gagmay kita at tubangan sa Dios. Kabante mo mga bata, ang kalipay sa bata, ang kasiguruan sa bata, ang kalinaw sa bata, anaa sa iyang pagpaduol sa iyahang ginikanan. Kabantay mong bata nga kung ang ginikanan mo lakaw, ang bata muhilak kundili pakuyugon. Ang bata magminatay kundili dadon. Kabantay mong bata nga maglakaw sa daan, obserbahi, mukupot sa ginikanan, di ba? Mukupot sa kamot. O di mukakupot sa kamot, mukupot sa bestida, sa sinina, sa ginikanan, sa inahan. Muni siya ang kalipay sa bata, nga maduol siya sa iyahang ginikanan. O mga igsuon, sa akong pagpamalandong, muni gipasabot ni Jesus di sa Ebanghelyo, nga sa magbata nga unta kita
mutuo, musalig, makonbenser nga ang atong kalipay anaa diha sa pagpaduol sa Dios. Dili unta kita mahiluna kung kita mahilayo sa Ginoo. Dili unta kita magmalinawon kung kita mahilayo sa Ginoo. Ang atong kalipay, ang atong kasiguruan, ang atong kalinaw anaa diha sa pagkupot sa Ginoo. Mao na nga iyang gihatag kanato. Nagpaila siya isip Dios nga bata tungod kay buot sa Ginoo nga anaa kitay kasiguruan, buot sa Ginoo nga naa kitay kalipay. Matud pa diha sa unang pagbasa, usa ka kahayag diha sa mangitngit nga dalan, gihatag nga kanato usa ka bata, prinsipe sa pahigdait, maalamon nga magtatambag. Mao ni nga gihatag kanato sa Dios si Señor Santo Niño, nagpaila sa kanato isip Dios nga bata aron kita maengganyo, aron kita madasig, aron kita maabni sa pagpaduol kaniya, sa pagkupot kaniya kanunay. Tungod kay nasayod man siya nga ang atong kalipay, ang tinuod nga kalipay nato anaa lamang diha sa pagpaduol kaniya. Mao ni siya unta ang tinuod nga pagsaulog nining Piesta Senyor. Dili lamang unta kita kutob diha sa pagsinggit og pit Senyor, no? Dili lamang kita kutob unta diha sa pagsayaw sa sinulog o sinug. Apan nga unta atong paningkamutan nga kita mahaduol kaniya. Kita kanunay nga magkupot kaniya. Kita kanunay nga mosangpit kaniya. Diha sa ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, gihatag kanato sa Dios si Jesucristo aron kita magiyahan, aron kita mabulahan, aron kita makadawat og daghang mga grasya, daghang mga panalangin. Mga igsuon, diha sa to pagsangpit sa Dios, kita misangpit kaniya, dala ang ato nagkalain-lain nga mga panginahanglan. Apan suway pag-obserbar kung ang atong kinabuhi may na gani, kung ang atong kahimtang nindot na gani, muratag mubuhi sa Ginoo, muratag mubiya sa Ginoo. Mura bagbata ba, no? Nga ini ka gamay pa mukupot sa ginikanan, apan ini kadako-dako na mulakaw na lag-iya, di na mananghid sa ginikanan, di na mukuyog sa ginikanan. Niadtong bata pa inigsimba, mukuyog gayud ni mama, mukuyog gayud ni papa, apan ini kadako-dako na lain ay kuyogan, no? Lain ay kuyogan inigsimba. Mausap ka na di aso itong kinabuhi nga espirituhanon. Inig kaarang-arang sa itong kinabuhi, inig maayo na itong kahimtang, sa matagbata nga mitubo, midako na, nga di naman nung baling sa ginikanan, mulakaw na lag-iya. Mausap ka na kita. Kung ang atong kinabuhi, nindot na, maayo na, professional na ta, successful na ta, wala tayo sakit, wala tayo mga panginahanglan, mubuhi na ta kaniya. Ato siyang bayaan, ato siyang pasagdan. Muni mga igsuon ining atong kapistahan. Pagpasidungog sa balaan nga bata, ang Señor Santo Niño, ang Dios nga bata, kita gipahinunduman nga unta. Kanunay kitang musangpit kaniya, kanunay kitang magpaduol kaniya, kanunay kitang mukupot kaniya. Mo'y tinguha sa Dios ang paghatag niya sa balaan nga bata, aron kita dili mahadlok, aron kita dili magpanuko, aron kita dili mauwaw sa pagduol kaniya, sa pagsangpit kaniya. Tungod kinasayod ang Dios nga ang atong kalipay, bisan pag dagko na ta, bisan pag
successful ta. Bisan pag wa tay mga problema, ang atong kalipay, ang atong kasiguruan, ang atong kalinaw, anaa lamang diha sa pagpaduol kaniya, diha sa pagkupot sa Dios, diha sa pagsangpit kanunay sa atong balaan nga bata, ang Senyor Santo Niño. Amen.